Drama presents. Mga bata! Amen ni Kuya Gulya. Kabutan ninyo ang mga bata mo! Liwat mo na ko! Hinay-hinay mo katawa kay masudlan og langaw ang inyong baba! Asuhin na ni Kuya Gulya. Sige! Panglingkod mo palihog mga bata kay dura ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Gulyat ninyo! Pareho mo! Mao ni istorya ni adtong karaang panahon dunay agta nga usara kabuok ang mata! 2022 lang ba? Migo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag ni mo. Unsa man ni hatag na kumigo? Aw kung ihatag ni mo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuod og nagamigo ang tangaw sorry mata og ang buutang bata. Og unya pag yun. Oh, uy, kisa man tong nangablit sa akong likod. Agba! Mga asoy ni Kuya Gulyat. Ang butan na bata, malipay magdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata. Ni tatay mo tuman. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Mga bata, atong paminaon kining sugilanon nga sinulat ni Kuya Leo Manlanat. Direksyon ni Ate Marites Albors. Dalit kaninyo sa Amen Drama. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Mga bata, uutan nga bata. Ang butan na bata, malipay magdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Halo mga bata, maayong adlaw ka ninyo tanan. O yun, naro adlaw sa kong aso ninyo. Pasalamatan na to ang tanang mga tao. Labi na yun sa mga tao ni Sir Ariel Mancao diya sa Iking Building and Roof Installation Services nga naa sa Naga Lapu-Lapu ha. Ato ning pasalamatan. Labi na yun sa mga tao po ni Kuya Jewel Bense nga naa sa Bien Aqua. O nga gipanag-iya na ni Kusyal Bini Umandak. Thank you kayo sa tanan natong mga suod. Kuya Nick Pipito. Salamat kayo sa tanan mga tao ni former Kapitan John Ramos. Thank you so much kayo tanan sa pagpaminaw buntag adto sa hapon. Gabi yun. Labi na yun sa mga tao ni suod ni Kuya Ricky, garing Junjun Tan, si Rudy Tan diha sa Santander, Cebu, og si Alma og si Tiboy Muranta sa Bagakay, Calatrava, Negros. Nya amoy pabaw nga si Kuya Ricky og si Inday Bikbik. Si Inday Bikbik di ay kay negosyante mo ko di si Inday Bikbik. Naa diha ang ato ang mga said liniment oil ha sa tindahan ni Inday Bikbik din ha. Duulan nyo si Inday Bikbik mao nay asawa ni Kuya Ricky. O tan-awa lang nyo diha. Naa diha ang ato ang said liniment oil sa may Tangkungan, luyo sa Ace Medical Center na din na ilang balay ni Kuya Ricky. Pangitaan nyo ay ladom ni Kuya Ricky din ha. Og si Inday Bikbik, tanawa na ninyo dito og sa tanan na to mga kaigsunan nga namati na to karon mayong adlaw kanyong tanan. Og labi na gyud sa ako apong mga suod pod kaayo sila si Parisim Romarati og sila labi na gyud si Pari Dave Tumulak. Go may hapon nimo diha Pari Dave Tumulak og ni Dong Pangkoy Francis Paris diha sa Kiyot. Good morning. O sa tanang mga tao po ni Kapitan Graymar Bariti, ni Dodong Jose Abellanosa, o ingon man si BG Abellanosa. Maing hapon kayong tanan. Sa tanang mga tao ni
Ma'am Rachel og Sir Alan abuton diha sa Al Richie and Alros Big Shop og sa ER abuton Optical inday Richie o Al Richie nga naa diha sa babaw rasad sa Al Richie and Alros Big Shop. Thank you kay ninyong tanan sa pagpamati nato. Thank you so much kay ninyong tanan og sa tanan nato makigsunan sa Kabisayan og Mindanao. Una, oy Kap Gray Marimon, good morning. May hapon nimo diha sa tanan gayo diha og ni Kuya Nick Pipito og ni Kuya Alvin Diaz. Maayong hapon ka naton tanan. Okay mga bata, una kining sugilano nako unang asoy ni nako kay adlaw morong Lunes ako ning uluhan mga bata og ang buutan nga ungo tagsaon na kay sa buutan nga ungo ha asa mo mangitag ungo nga buutan niyo na ko magsugod ay di atong unang panahon pagkadaghan og mga kahibulungan ilabi na gyud sa probinsya kung taga probinsya ka iwit kay mog mga kahilayan didto di na nga atong mga kalingawan kung nas probinsya maura gyud ang rayna baile o karon gitawag na nilang disco ang bailehan kaniadto diskuhan, kinural kini og dahon sa lubi niya. Doon na say mga dekorasyon nga mga buwak ang binuwat sa papel di hapon. Ang babae kung mamayli kini kung tudo kini stylist taon ingon man ang mga lalaki kana magitawag og spotting stylist kay mga ipanulo ba. Si Robert nga may pahuway o nagsayaw mga bata makasama. Nakita siya ni Danilo. Nakakita siyang Danilo nga may giguroy nga gwapa. O gwapa king daga o nagdikidiki taon kinis ka pagsud sa baylihan mga bata mga kasama. Unya kay nabugos lagi taon gyud si Danilo, miuban na lang gyud ang dalaga. Human sa sunata, wa mulingkod ang dalaga sa likuranan nga kawayan, sud sa baylihan og miuban kini ni Danilo nga migawas. Uy, nag-atang man di si Robert kay gustong makig-ila-ila. Mga bata, mga kasama ni ang unang adlaw sa kung asoy kaninyo. I think someone who would care. You held me Go! close against your Go, Danilo! Go! Go! Kadun sa gaw. Yay! Midali magbiya ang babae. Ngano ka? took you away. Malasa, uy. Oh, ha? Ano sa gaw? Nganong imong bala itong gibuyan? Oh. Noon sa ka? Kung maganito man lang hida ko. Wag yun. Nahibong gani ko nga kalit lang ga kawa. Mau ba? Hidlasa, uy. Mugos ko kaganina sa. Unsa? Klaro kayo. Imutong gipugos og bayle ganina sa. Igoroy bito nimo. Ay padiki-diki lagi. Pero mikakus man ako. Makita bito ako. Pero karon ba to siya makasuroy og baylihan sa, no? Ato maging subado. Huwag to na ako siya makita din eh. Bisa na ako. Taga din eh, baya. Karon ba ko kakita itong babayana? Ngayon sa man kaila mo? Wa lagi. Oh! Nga naman! Di man mo tubag. Unsa? Naunsa man mong duha? Ha? Nganong nagtimi-timi man mo? Wa mo ganay sa atong pamahaw? Labi amin ko ni scramble egg ug buwad ya. O niya? Nya busog naman ko. Ako, gipulaan ako aning sudana. He, hilam da Danilo. Ing na lang nga katugon ka pa kay buntag na mong nanghuli, di ba? Ako rin dahil ma. Ay di pa mong gusto buntag kya. Na mamungo sa... Nauli kay. Ay wala may ganay malayaw eh. Sa Bitaw ma. Aw bantog ra kay wa gyud mo hisgot sa giistoryang bitang. Ha? Ha? Saman ma? May giungo man kuno gabi eh. Unsa? Unsa? Ungo? Nay ungo din eh. Ay, pastilan ni mo Robert. Nalimot ka ni Tio Romeo nimo. Kisa may patay ato. Di ba ang ungo man? Oh, Ay. ungo ang may patay Ma. ato. Ma. Kung kanang unguha mo ay nagpatay ni Papa, ako sa'yo mo patay niya. Ah, Danilo. Oh. Ako nang gisa dito sa lubong ni Papa ma. Nga kung mailhan ko lang, kanang unguha, pakyun gina ko siya. Hehe, ay nalagpanghanti diha Ah, Danilo. di ma. Lain man ko.
Ako ginatumanon. Tapa, excuse ha. Kanang, kinsa may biktima sa ungo gabi itiya? Ay, ambot ko nakaila ka ba niya, Robert? Kay amigo mang Danilo. Kinsa man ma? Si Berting. Ha? Sa dili ba ko mo padayon, pahinumdum sa ta, ha? Ang butan nga bata, malipay na dulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Yeah! O karon na yung sumpay sa kong asoy kaninyo. Nakaila ka niya, ikaw, Robert? Katong musangpit na kong sangay? Oh, kato. Kato siya. Oh, Taysa, nga nung nasangay mang kuno mo. Tungod sa Bert. Sa Robert ba o Bert? Mo na iya Berting sa siya mo Ay, pastilan. Naon sa mali si Berting ma? Ay, patay na lagi. Ako to nagada Ikaw. mo kay. Siya ginagyo? Graminte mga Lagi ikaw. Di ba ato man siyang gibiyaan kagabi eh? Oo. Kaya di pa man siya ginawang pauli. Kita kay, gilaay man ta. Wala na ito makita ikatong gwapang babae nga. Gipugos mong baili. Mong nanguli lang tayo, sayo pa. limutan abot 40. Bitaw da. Ya, dali. Alita diri. Kaihiyon ko ka, uban ko. Uy. Ay palabi palayo eh. Ay, kuha ka lang, kaari akong kusong hugaw ko. May klaro ni mo eh. Ari diligaw. Maayong gabi eh. Ha? Tabi, sir, kay moagi ko. Go? Miss? Go, Robert. Go. Ngano ka, mura makagnahingang hagmayo? Mura makaglisingit o gamay? Kadulas ang katanin mo. Kay, ha? Sinasugatan ba? Katubagi kasugat ni mo. Huwag ka kakita. Wa makugi kasugat, go. Unsa? Hapit magi mo mong kabangga. Agrabiha sad. Maur pa oh. Wagi ko kasugat. Huwag ka magkakita. Wa lagi. Tanang ko. Mamaulit ta. Pagaligaw. Go. Paghuatoy. Maglingkod lang na tadi ni Sagdan. Magsulti ta. Go. So may nakita ni mo? Ha? Ingon ini ka. Unsa? Mauna. Bugnaw king tingog kami ingon nga. Maayong gabi eh. Nanabi kay muagi ko no siya. Dan mangguto dito god. Basin og tawag ito nga kuan muagi dito. Na timing lang gid nga miagi siya dito. Naginusara lang siya. Nga asam sa siya paingon. Nga nung wa man ka makakita niya, bi. Di ko katubag anagaw. Basta kay wa ko'y nakita. Wa. Lola! Di ara ko! May isugo ka na ko, Lola? Nagilak ka? Ha? Ayaw na lang paglimot. Lola, Tungod ba sa lalaki na imong naibgan? Lola, Makahimo ka na sa pagdawat o ginigugma. Sa kondisyon nga dili mo pasagdan ang atong tulumanon. Kay kunin mo kining mapasagdan, may dautang may tapo sa atong kinapuhi.
Nganong naingon mata ini, Lola? Anya ka na siya niya ng imong pangutana. Nalimot ka na sa akong istorya kanimo. Nganong naungo pa man kita? Rosa. Gaw. Hayak yung buwan ron. Oh, takdol man. Malagi. Niya, Manurit ha? asa man? Oh, Bisag, asa? Asa naman sab mo? Um, Asa na sab? Manurit mi sigaw, Robert, ma? Wa mo mahadlok sa ungo. aw. Basta batan lang ungo, niya, gwapa. Asa ko madlok. Hoy, ikaw ba, Robert? Ayaw ganing panganti na. Lain mo ko. Kay katos Berting, mao kuno tong namatay kay miuban kuno to sa gwapang babae paingon sa kalibunan. Unya sa didto na kuno sila sa kalibunan, nagtuos Berting nga magromansahay sila. Ay di man di ay. Nausab kuno dagway sa babae, oy, mi batik nya mi kalkag ang nga buhok. O gisugdan dayon kuno og kaon ang humok nga parte sa lawas ni Berting sa aping ug sa tiyan. Mo ba? Tay pa. Tay pa sa tiya, ha? Ah, Kung detalye mo kanimo pagkasulti, ang mong hitabo. Kinsa may nagsugilo ni mo, ana, ha? Nga patay na mas may Berting. ay nakasulti pa man kuno si Berting sa dihang naabtan sa mga tao. Didto naman kuno na namatay si Berting sa tricycle. Nga paingon na sila sa ospital sa lungsod. Mo ba? Nabatian man kuno sa mga Okay. tao ang singgit ni Berting. Maong nagdinaganay dayon. Ug ang ungo, wa katiwas og kitkit kang Berting. Nawa dayon kini. Ug wa na gyud makit-ipa. Napaha kuno ang duha ka aping ni Berting. Oy, hasta kuno ang tiyan nasugdan nagkit-kit sa maong ungo. Nabuslot. Uy, kabrutal ba? Unya unsaban? Manoroy pa mo? Ana naman yung plaza, ma. Mao, di lami magdugay tiya. Basta, wa ko magkuwang og pahimangno ninyo ha. Anong wa ka pa manghaplas? Panghaplas na Rosa. Aron magdungan kita og panglupad. Ikaw lang una karong gabi una, Lola. Mupaway una ko ron. Dili pwede. Nasuko ka, Lola? Usay pagtuo mo. Nga malipay ko nga dili mo lupad karon. Lola, Unsa? Di ka manghaplas sa lana kaya ko'y muhaplas sa tibuhok mong lawas. ako na lang, Lola. Ayaw na paghago. Ano yung tagnigaw? Sa nahantaw eh. Kay nindot dito dahan chicks. Ikaw dito kay... Na ako na tahipan din mo. Asa ba? Kana. Oh. Ang butan na bata, malipay magdulag. Ang butan na bata, hinanay binangga. At ang ninyo mga bata makasama ang sumpay sa kung aso ninyo ni si Manaon nga naguluhan. Ang buotan nga ungo dinilang sa mga aso ni Kuya Gulyat kinitanan sinuwat ni Kuya Leo Marabi Malanas. Ubos direksyon ni Ate Martes Parba Alboris. Ang atong spinner, wailain si Kuya Joel Bensi Soundman Mr. Ricky Bangis Garing. Recording on Joy Editor, Kuya Ariel Mangkao o kalunasan kinitanan dalit ka na to sa RMN Drama. Mga bata! RMN Drama presents si Kuya Gulyat! Mga bata! Amen ni Kuya Gulyat! Kabutan ninyo ang mga bata mo! Liwat mo na ko! Hinahinay mo katawa kay masudlan og langaw ang inyong baba! Asuhin namin Kuya Gulyat! Aw,
Sige, panglingkod mo palihog mga bata kay dura ko espesyal nga asoy para ninyo gigan ni Kuya Gulyat ninyo. Paniro mo, mauna istorya, niadtong karang panahon, dunay agta nga usara kabuok ang mata. Digo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag nimo. Unsa man yung hatag na kumigo? Akong ihatag nimo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuhod og nagamigo ang tangaw sari mata o ang buutang bata. O kunya pa yun? Uy, kisa man tong nangablit sa akong likod. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Ang butan na bata, malipay magulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata, Ni tatay mo tuman. ang Mga asoy ni Kuya Gulyat. Mga bata, atong paminawon kining sugilanon nga sinulat ni Kuya Leo Manlanat. Direksyon si Ate Marites Albor. Kalit kaninyo sa Arman Drama. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Mga bata, uutan nga bata. Ang butan na bata, malipay magulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Hello mga bata! Kumusta ka mo tanan? Oy, di sa kita sumpay sa kung aso ninyo mga bata. Oy, karon mga bata, mauni ikaduhang adlaw ha. Oy, kamo mga dunay diferensya sa bata. Ang ato imno na way lain kani regyo ang atong Ivory kay kani Ivory mo ni the best yun sa bata. Huwag tanga nga to ang mga katarakta kanang mga eye strain kanang mga glaucoma, stigmatism, katul-katul sa mga inom ra gud mo kay Ivory so sa tulo ka buwan. Maulian gyud inyo pananaw. Suway gyud ninyo. Ha mga bata mga kasama. Okay mga bata mga kasama, Kuya Nick Pipito. Maing hapon nimo diha kuya. Og sa tanan nato makaigsuonan Kuya Aldi Diaz og ingon man si Cap Ray Marimon, maing hapon ninyong tanan diha sa Bien Unido Bohol. Thank you so much sa atong mga kaigsuonan og si Dong Nori Lawas. Maing hapon nimo diha Dong Nori nga naa sa Talibon Bohol. Thank you kayo. Og sa tanan ko mga kaigsuonan, di lang kita managalsulti kay ikaduhang adlaw kini labi na gyud ikaduhang adlaw ya atang rabating mga tao ni Kuya Ariel Mangkaw kanang nasa Iking Binding Rope and Installation diha sa kuan. Iking Binding and Rope Installation diha sa Maynaga, babag dili daga dito sa San Fernando. Babag uno. Dinha tanawa ninyo naani da pangitaan niyo sa Kuya Ariel Mangkaw. Kay inyo makita diha og gunahan mo magpataod mga window nga glass og ingon man kanang mga atuang mga pultahan nga glass og kaning mga atop nga mga nindot kayo mga stylist nga mga atop nga maoroy uso sa mga dato nga mga tao nga mga atop ay andulan yos Kuya Ariel kay daghan kay nirabag mga projects pud si Kuya Ariel nga makita po nato nga nindot man pud ilang agi limpyo o nya the best gyud din yung tan-aw ng inyong mga atop ug unsa pa na diha kanang mga window glass diha ug ingon man kanang mga glass door ug unsa pa na diha. So atuan ninyo ang Iking Binding and Rope Installation naa sa Naga Babag Uno. Babag Uno ba na diha? Babag Dos. Okay. Tan-awa ninyo mga bata mga kasama. Okay mga magagigdili mga bata ha kamo mga dunay pamilya duola dito ninyo. Magsabot-sabot lang mo sa Kuya Ariel dito kung unsa o pila ang ilang presyo kay dili ba kay mahal si Kuya Ariel labi na kanang mga taro nga tao niya di pamilya taon kay pangpamilya taon na Kuya Ariel taon nga trabaho taon. Okay mga bata mga kasama ani ang ikaduhang adlaw sa akong asoy kaninyo. Ato ning giuluhan og ang buotan nga ugo ha mga bata.
ang gibiyaan nato sa bayaging yugto do ang mga bata katumang atong naibawan nga dito sila sa plaza sa lungsod ang duha ka ulitaw nga si Danilo ug si Roberto murag nakipangadto si Danilo nga sa mga dagang nga nagpundok taon dito pero nagdumili si Robert kay duda naman siya nataypan kinsa iyang mga nataypan o kinsa niyang nataypan mga bata no ani ang supay sa kong aso ika ninyo. Ano yung nagnigaw? Sa nahantaw eh. Kay nindot dito dahan chicks. Ikaw dito kay na ako na taypan din eh. Ha? Asa ba? Kana. Oh, Kana gulo. kanang naglingkod sa simentong likuranan? Kanang nag-inusara lang? Oh. Suroy lang dito sa unahan kay magmanihog ako diri. Sige. Iapasan niya ako diri ha. Oh. Tuan na sigaw Danilo. Ako na sama. Ay. Mayong gabi eh. Biisad. Ayaw pagduol na ako. Siya na sama. Miss? Ang akong crush. Ni Asya. Nakita na sa mi. Una sa bailihan. Ikaduha sa kalibunan. Karon ni Ana sabi magkita sa plaza. Gitutukan ko niya. Tayo pa, ha? Murag nakakita na ko niya. Miss, nagkita na ta. O, gusto. Sa bailihan. Dungan man. Pero, wala lagi kang katawa. Ni katawa man. Klaro kang gikan ka nagilak. Unsa man? Gibuwagan kasi mo uyab. Uy, uwa pa taong ko kasuwayan ng uyab-uyab. Sigurado ka? Sigurado. Nga naman, nagduda ka? Wa. Puso dito. Ako si Robert. Ikaw? Rosa. Wow. Rosa or Rose? Dili Rose nga buwak. Unsa di ay? Ang akong pangan gikuha gikan sa kolor nga pink. Pink? Sa Binisaya, Rosa. Oh. Lindot. Bagay sa pinkies ni mong panit. Nakaklaro ka? Bisan og distansya ta sa poste sa suga, pero naklaro kong imong kagwapa. Pero gusto ko nga mahibaw. Ngano lang kinusara man ka dinhi? May problema ka? Pwede ba nga imo i-share na ko? Willing kong maminaw nimo. Pwede? Nasa na ba ni si Rosa? Ganiyar akong nagpautaw-utaw din sa kanginan. Wagad ko nakitang laing naglupad. Asa ka magbagdoy-bagdoy ning unguay. Ang imong lula mo imong problema. Mao nga kung gusto kang musuroy, musibat ka. Unya magabi pag yun. Daghan magay kog trabaho kun maadlaw. Mao ba? Asa man ang inyo? Pariharat tag barangay, pero bukid lang ang amua. Pero anak ko mag-agian sa inyo. Oh? May usa ka gabi pagani nga miagi ko dito sa kalibunan. Unya, diha ka. Nangatahuran pagani ko pero nahadlok man kanako. Unsa? Perte magay nimong nakasinggit. Ikaw to? Ako. Ikaw?
Wa ka mahadlok nga maglakaw sa kalibunan nga ikaw lang usa. Unya gabi ipag yun. Di ka mahadlok nga makasugat kag mga dili mo nato. Sama sa ungo. Mutuod kag ungo, Robert. Kani adto dili. Pero ning uwahing mga adlaw, sukad gipatay sa ungo ang usa sa akong mga amigo. Mituon ako. Bag-o ka pa din hinong. Mailhan ba nga di ko taga dinhi sa inyong probinsya? Mailhan cute nga taga syudad ka. Maong angayan kag mag-amping. Kay wa pa ka masuhito dinhi. Oh, salamat ha. Pero, di masag ko magpatikag suroy. Sama aron. May kauban mo ko. Si Agaw Danilo. Anak sa kong iyaan. Nakos ila mo sa kakaron. Kinsay pangalan si mong iyaan? Si Tia Maming. Maming? Nakaila ka? Dan pa ko. Ang iyong baho. Nanang dapita. Di pa rin mo sila ni Rosa ang kahong siya matinaw nga lana. Nga pwede na siyang mubalik sa normal nga panakway kung gusto niya. Sige. Pahimos liyang mayong maunggahong Rosa. Kayong mang laing lana nang ipagamit ko nimo. Huwag yapon kay nahimo karon kay mikiringking ka. Wis, kini ang buhaton ko. Paubos na ko. Maumang ko na din sa probinsya, ilabi na sa among barangay nga gamay ra ang nanimuyo. Halos mailhan na namo ang tanan namong mga silingan. Maulagi ko, no? Uy! Hala! Robert! Unsa na? Magbantay! Malik! Buhigin siya! Buhay ko! Papa! Go! Go, Robert! Sa dili ba ko mo padayon, pahinumdum sa ko mga bata, kay importante makini pahinom. Ang butan na bata, malipay magulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Kung ano yung sumpay sa akong asoy kaninyo. Miss, kulwa ko masayop. Ikaw tong kauban din ni Agaw Robert, di ba? Bata, hinanay binangga. Kung ano yung sumpay sa akong asoy kaninyo. Miss, kulwa ko masayop. Ikaw tong kauban din ni Agaw Robert, di ba? Kadita, miss! Miss, what ako? Miss! Oh, kalit ang sinawa. Buhay ko! Yan ka ka! Mataga ka sa yuta! O kung mataga ka, dili ka gihapon mabuhi! Musa, ayaw na nakpaglog mo, karon dili ka maako! Kahit si mong kuko! Ayaw paglog na, karon dili ka masakitan! Asa ko ni mo dada? Ha? Mananapa ka? Unsa ba ka? Higanting langgam nga, tiguang? Makaila ka raw niya na!
Ungo ka? Ikaw ang gingon lang ungo? Katawa ka? Agay, tinuod ba nga akong isulti? Tinood! Unsa man! Sa ato pa? Imo kong kanunin ikabot sa inyo. Maluoy ka na ako. Ayaw lang ko kang akay. Mag-uwal nga ako, mama. Mangitas na ako. Maluoy ka. Hilom! Hula-hulagod. Huwag ko'y saan mo. Hilom! Kinihan na ta! Ha? Naabot na ta? Kung saan yung nabita? Sa karaang bahay niya dati si Robert, manidaan ko si Lola. Kung sa'y buhaton niya ni Robert, aron ako na isang mapabagan. Hoy! Nganong imo kong kapisyon ng tangkal nga putaw? Hoy! Paita ini, oy. Unsa may akong sa? Unsa akong sa? Magpaabot sa hukom. Unsa? Pero kung dili ka pag-umong Hilom, Paita ini, oy. ihawon ta kabe sa dili pa ang imong oras. Unsa? Wa ko magkumidsa, lala. Paita. Man. Paita ko din, sinutan na bisag watas, ha? Mayo ka ni? Oy! Karon ka pa ba uli, Danilo? Bantog rag wa ko kamatikod nga may nanuktok gabi. Kaya nagpabuntag dahil mo. Hi, Miss Robert. Ma, Uy. Nausan ka mahila ka manggod. Gano ka? sigaw Robert, ma. Oh, nausan, Miss Robert. Gidagit sa ungo. Unsa? Ma, unsa ba yung tubahaton, ma? Unsa man? Kinuo ko. Nganong nahitabo man na. Diin man dahil mo mangabot gabi ha? Dito rami sa plaza, ma. Unya, ngano nahitabo man taon na, ha? Ngano man? Sa may katarungan tas mga ginikanang Robert iniron. Ma, di ba si Papa? Ungo masal may patay niya? Oh, unya, sa may katabang anak. Di ba nakatultol magkakunasa manimuyo ang mga ungo? Ay, dugay na kaayo to. Ugi pagsunog na namo. Di ka siguro mo ito palahon na, ma. Nga walay nabiling buhi. Nga numingon ang imong tinatawad. Unsa? Manukmat ka? Anong imo man to kipuhat niya, Lola? Unsa may sa niya nimo? Ikaw ang nagpakasa. Gumikan atong lalaki ha. Wa mo na sundang naandan tang gimbuhaton. Og tungod ni ana, nakasa usab siya. Lola, buhi siya. Sa ingon lang ni ana, kasayon. Lola, Mura kag nagmandog imong kadungan. ibugti kung akong kinabuhi. Unsa? Kung dili mo siya buhian, maghikog ko. Ay, nindot ang imong buhaton, Rosa. Malipay ka? Oh, tungod kay anak ko pa masuway ang akong gahom nga mupuhi og patay. Dili ko mabala ka kung mamatay ka. Kay may gahom ko nga makapabuhi siya namatay kung kadugo. Ilabi na kanimo nga akong apo. Sige, Lola. Buhata lang ang gusto mo. Pero mangayo lang kog pasaylo tungod kay buhaton sad nako ang tanan aron lang maluwas si Robert.
Gutuman na, eh. Nga pa'y lamok nga. Magsige pamaak. Animal mo, ha? Hala? Humutang sudan. May samot akong kagutom. Asa? Oh! Ang butan na bata, malipay magulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Unsa ba kay sunod mahitabo mga bata? Perbida, no? At angin ninyo ang sumpay sa kung aso ninyo ni Simanao na nga naguluhan. Ang butan nga ugo din nilang sa mga aso ni Kuya Gulyat kinitanan talit ka na to sa RMN Drama. Butan nga bata! Si Kuya Gulyat! Mga bata! Amen, ni Kuya Gulyat! Kabutan ninyo ang mga bata mo! Liwat mo na ko! Hinahinela mo katawa kay masudlan og langaw ang inyong baba! Asuhin na ni Kuya Gulyat! Sige! Panglingkod mo palihog mga bata kay dura ko espesyal nga asoy para ninyo gigan ni Kuya Gulyat ninyo! Pareho mo! Mauna istorya, niadtong karang panahon, dunay agta nga usara kabuok ang mata! Migo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag nimo. Unsa man ni hatag na kumigo? Akong ihatag nimo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuod og nagamigo ang tangaw sorry mata o kang buutang bata. Og unya pag yun. Oh, uy, kisa man tong nangablit sa akong likod. Mga asoy ni Kuya Gulyat! Ang butan na bata, malipay magulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata. Ni tatay mo tuman. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Mga bata, atong paminawon kining sugilanon nga sinulat ni Kuya Leo Manlanat. Direksyon ni Ate Marites Albor. Kalit kaninyo sa RMN Drama. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Mga bata, uutan nga bata. Ang butan na bata, malipay magulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Hello mga bata! Kumusta kabutanan? Sa tanan itong magkaigsunan. Salamat kayo sa tanang mga tao nga namati na to karon. Thank you so much kayo tanan. Okay mga bata, di lang kita magsulti. Kay Merkulis na karon, tunga-tunga ni sa kung aso ninyo mga bata makasama. Ako ning giulihan og ang buutan nga ungo si Kuya Leo Marabi Manlanat ani baoy nagsuwat mga bata mga kasama. Di lang kita magsulti ha. Ato magkaigsunan diha sa Negros nga sige pamati na to sa Litiog sa Bohol. Ingon man sa tanan natong magkaigsunan sa Kabisayan ug Mindanao. Maayong hapon kanato tanan. Kuya Nick Pipito, maayong hapon nimo diha. Kuya Aldin Diaz og ingon man si Capray Marimon. Maayong hapon ninyo diha. Oy, Kuya Francis Espares, maayong hapon nimo diha taon Kuya Francis Paridade Tumulak og ingon man Parisay Brubarati. Maayong hapon ninyo diha og si Cap Graymar Bariti og ingon man si Dudong Jose og si BG Abellanosa. Okay? Mga Abellanosa ni mga bata mga kasama. Ani kita sumpay sa kung aso ninyo ning simnaw na nga naguluhan. Ang buutan nga ungo. Ang gibiyantas biaging yuto mga bata mga kasama. Aton hibawan nga si Robert gigutom na og sige taon siyang panglagpak taon. Siyang bukton nga gipamaak taos lamok luoy kayo taon. Og sa
pagkataon-taon, nakatimaho taon siya gumot kayong sudan nga, nakapasamot siya yung guto mga bata. Ug unya, doon na siya nakita mga bata mga kasama. Anhi kita mo pa na yun sa akong sumpay, sa akong asoy ninyo, ni si manaw na karaguluhan. Ang buutan nga ungo! Gutuman na, Nga pa'y lamok nga magsigi pamaak. Animal mo, ha? Hala? Humutang sudan. May samot akong kagutom. Asa? Oh! Ikaw? Ako? Ngano? Kinsa ba gipaabot mong muanhi dinhi? Ni agidad anta kag panihapon. Makalusot naman din sa tangkalang plato. Dawata. Ay, baw ko. Nga sa baho pa lang gilamian ka na, di ba? Unsa na sudan na? Ayaw nilang pagpangutana. Tinuod. Gigutom ko. Pero di ko mukaon, anak. Ngano man. Nganong misuka ka? Tungkol kay... Giloon ko. Imo kong pakanon ng karne. Sasama na kong tao. Di ay. Bahala, nagmamatay ko sa gutom. Kung mao'y mong gusto, bahala ka. Dadun ko kinigbalik. Buhay ko! Pagawas ako din Ayaw kog mando Kay gusto ka man kahang mamatay, pues sige pagpakamatay. Balikon talangon niya ka kung patay ka na. O kung mabuhi ka ang balik. Ako ka na unyang ulipon. Ulsa! Dili ka mo kaon? Dili ko, ma. Wa ko gutom, ma. Ay, naunsa ka batibok, adlaw kang way kaon. Unya hangtod ron, wa ka lang gihapon gutma. Usaban maghikog ka? May pagmamatay ko kaysa buhi ko nga ako'y tulisok ko sa tanan. Uy. Kaya ako'y nakaigo sa nahitabo ni Robert. Anak ayaw anak. Dili na mo isulbad. Ugod sa may magkasulbad. Panood mo sabay! Panood mo! Paninawag ko sana! Panood mo! Sabay na gungo! Panood mo! Ungo? Oh, Danilo, asa ka? Hoy! Ma, panira niya, ma. Ha? Ako na bahala na ko. Ay, pastila ni bata. Danilo! Resipo ka ng uwan, ha? Mabay pag-take-up sa kangit-ngit ng hamok lang. Sige, paupos! Tugpa na agad! Kuninita ka naman! Hay, nangungo! Ano! Ipatasok na dali! Hadlo ka! Mapaubos ka! Tabangan mo nung grabe ba to? Hoy, ungo! Tugpa na rin! Ay! Danilo! Asa ka! Ay! Ungo! Magsulti ta! Magsulti ta! Siya naroon. Si Danilo ga ikakaw ni Robert. Siya ron na. Mupaubos ko. Ug usbon ko akong kaugalingon ngadto sa normal kong hitsura. Asa ka? Wala ko nakitang naglupad. Palayog! Kung ikaw manggani ang midagit sa akong igagaw kagabi, pakita na ko! Magsulti taog tarong! Ug muhang iusap ko, nga ayaw lang siya kung saa, maluoy ka na ako! Kay kung dili babalik ka buhi ang ako igagaw, ako ang basulod sa iyang mga ginikanan! Maluoy ka na ako! Ganong wa ko mausap. Ganong wa ko mabalik sa normal kung panagway og tigog. Ngano man Palihog, tumag ako! Kipinuangan ko ni Lula. Iya tingaling giilisa daga kumlana nga idihog.
Tanga asab na ko, uy. Kay mitiritso ko gahaplas. Nga wao sa dako tanawa. Bahala na. Magpakita na lang ko niya. Bisag bati ang akong tingog og hitsura. Pakita na ko, magsulti ta! Diyara ko. Oh, Maayong gabi, Danilo. nakaila ka na ko. Ayaw na lang kahibong nga nakaila ko nimo. Maayong gabi isab nimo. Ikaw ba midagit sa kong igagaw nga si Robert? Dili ako. Kung mao ka na, kinsa di ay? Ang akong kauban. Nahibaw ka ba kung asan niya dada si Robert? Nahibaw. Mahimo bag imo kong tultulan? Kita na mabantay kita. At ang gabi itungod na nga. Paghasi sa mga Batay na siya ngayon. May siguro nga ato ng sabutan. Sabutan, tana. Danilo. Ay, nakakita mong Danilo? Akwan, si Danilo ng maming. Oh, asa? Tuwa, migukod sungo. Ah, unsa? Sa dili pa ang ungo! Mga bata, makasara mga pahinumdum na kita. Ang butan na bata, malipay magulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. O ganian ang ungo, mga bata, mga kasama! Ganong wa man ninyo badlong, Ay, amo bitong gibadlong, pero gahi ko. Maong, amo lang ipasagdan. Ginoo ko. Makaklaro kasagianan, Danilo. Oh, kinalang igmato na akong ako mga mata. Kinahanglan gyud. Kay nasa lipdan raba sa paganod ang buwan. Og misabot pagyud ang kangit-ngit kay niata sa ilawom sa kakahuyan. Uwabay laim agyanan? Gawa sa ini? Ikasubo na ko, Danilo. Wag yo'y laing agianan. Layo pa ba ta? Oh, Sa ato pa. Layo pa gini ay. Oh, unsa na? Babae nga nagkalkag ang iyang buhok. Ungo ka? Imo kong giilan. Kaya ganina naglupad ka. Abang karon, aniyak na sa akong agyanan. Unsa may buot mong ipasabot. dili na ako, Danilo. Diara ko. Lain siyang ungo. Gusto, tiguang man din eh. Ayaw siya gilabti, Lula. Imong lola? Mupaubos ko, Danilo. Pero kinigsakdak na ko. Kapyo tayon sa akong tiil kay ilupad na ka. Oo, sige. Buhay ko! Buhay ko! Pero nakuplan ka na kaon. Dali ko! Dili ka nakabuhat pa. Ubad na. Dali ko! Buhay ko! Tabang! Uy, siya, Lula. Kumandon ako. Apo ko lang ikaw. Busa, ayaw kong manduin. Buhay ko! Ayaw magliha ka. Oh, wow. Kagutom. Nagsagol ang akong gibati.
Ginoo ko. Kabagi ko nga. Di ko mamatay. Dili pa ko gustong mamatay. Taas pagpagandoy sila si mama o papa para na ako. Unsa ron? Ang umuno sa mga tiguang. Naasig iguroy. Unsa na? Tao ang giguroy sa tiguang ungo. Patay! Imo na iso dili! Paguban mong duha! Oh! Gaw! Gaw, Danilo! Paguban mong duha! Go! Kanibad! Ayaw na pagbiya! Robert, salamat, gawahi ka pa. Abi ka na ako. Kung doon na nahitabo ni mong daotan. Kung doon na nahitabo ni mong daotan, di ko gin mapasaylo ako kagalingon ko. Kung doon na pa daotan nahitabo ni mo. Ayaw pagkasandangin mo kagulingon ko. Sorry ko. Huwag ko'y natabang ni mo. Karoon, bisabot. Ayaw pagpakawa sa paglaom. Usa kay plano sa umong at tiguang. Itaganak nun niya sa pagtaktol sa buwan. Doon na sila'y kalihukan. O ako ang ihad sa iyang bisita. O glagmit hasta ka. Sa? Kung mao ka, kinahalamak ka ikiyasta din sa dili pang maabot ang taktol sa buwan. Sa pinaunsaon man gaw. Maghunaw na tagmaing pagi. Temsa. Wa pa ko ni mo kay suryahay kung nganong nadaka din niya atong ungo. Ingon ini na hitabugaw. Ganong imo ba nagibuhat ako, Lola? Gano man? Kay angay nga manukmat na ko. Apo ko lang ikaw. Ako ang magbuot kung usang klasiha sa lanang ipagamit ko nimo. Karon ka nilang muhatag na ko og lanang away gahom sa pagpausab sa kong panagway. Nga nahibaw ka nga nangibog na ko og lalaki. Ngano man, Lola? Huwag ka makaagi ining naagian ako ron. Hilom! Lola. Ayaw na ko sa muka. Kay gusto kong matog. Matog siya. Kung mo na, at ngan ko nga mahinanok siya, aron kuhaon ako ang yawi sa tangkal. Nahinanok na si Lola. Di lang unta siya makamata. Di lang unta. Narang yawi sa kaming lamisa sa iyang kilid. Mayon di lang siya makamata. Puniton ko na ang yawi. Diyanan ako ang yawi. Gaw na nilo. Anhi na ka din hindi mamatay gaw. Mamatay yun. Magkagawa sa ta din eh. May pagbati ko. Nakakita ka. Nagpadong din ikaw. Oo. Ang butan na bata, malipay magdulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Ay, atangin ninyo ako bang supay sa akong aso ninyo ni Simanahon nga naguluhan. Ang butan nga ungo din nilang sa mga aso ni Kuya Gulyat kinita na dalit ka na to sa RMN Drama. Bata, ni tatay mo tuman. Ang butan nga bata. Drama presents. Si Kuya Gulyat! Mga bata!
tawa kay masudlan og langaw ang inyong baba. Asuhin na ni Kuya Gulya. Sige, panglingkod mo palihog mga bata kay dura ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Gulyat ninyo. Pareho mo, mao ni istorya, niadtong karaang panahon, dunay agta nga usara kabuok ang mata. Gigo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag nimo. Unsa man ang ihatag na kumigo? Akong ihatag nimo ang akong tus-tus. Tustus? Og dito nagkasuhod og nagamigo ang tangaw sorry mata o ang buutang bata. O kunya pa yun? Uy, kisa man tong nangablit sa akong likod. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Ang butan na bata, malipay magulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata, Ni tatay mo tuman. ang Mga asoy ni Kuya Gulyat. Mga bata, atong paminawon kining sugilanon nga sinulat ni Kuya Leo Manlanat. Direksyon si Ate Marites Albor. Kalit kaninyo sa Araman Drama. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Mga bata, uutan nga bata. Ang butan na bata, malipay magulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Hello mga bata, kumusta kamo tanan oy? Adlaw karong huybis oy ugma mga bata mga kasama. Pastila no, mao naman ay ang una kaning upilig salbo sa mga managan taon. Kaning mga managan og pamulitika taon kini man dagag mayor, konsyal ug uban pa diya presidente. O pilig salbo ba kumusta mo tanang mga politician nga nanagan karon labi na gyud sa ato ang suod kayo Kuya Nick Pipito diha sa Toledo. Kumusta ka diha? Kuya Aldin Diaz diha sa Talisay. Kumusta ka diha? Kuya Aldin Diaz o gingon man si Kapre Marimon diha sa Bien Unido, Bohol. Kumusta ka diha Kapre Marimon? Kanira mas kay Kapre Marimon tanang mga suod mga kaigsuonan nato diha sa Bien Unido. Tuning duolon si Kapre Marimon kay andam og matinabangon kay ni nga kapitan sa Liberty. Mao ni atong suod kayo Kapre Marimon. Kumusta ka diha? Good luck na sa inyohang pag panimpa dining bugnong lugay nun. Kumusta ang tanang mga managan ha? Sa tanan nga mga nasod or sa tanang mga kaning mga kalungsuran o unsa pa na diha sa tanan nga mga kaigsuonan nato nga miapil-apil aning pamulitika. Okay, kumusta ka tanan? Sa tanan po nato mga suod nga si former Kapitan John Ramos ang iyang mga tao nga kanunay na minaw niya na mateo niya nagbuhat sa iyang Miguel Foliar fertilizer. Kumusta ka diha? Subuna ko Kuya Nick Pipito, kumusta ka diha Kuya Aldin Diaz? Kumusta ka mo diha sa Toledo Kuya? Kumusta ang mga kaigsuonan diha sa Toledo? Kuya Nick Pipito, dali kani natong duolon. Mao ni the best kay kailan mo Kuya Nick Pipito unsan siya. Og sa tanan sa mga kaigsuonan nato diha sa Talisay, ang problema po nato diha, duula lang sa din ninyo ang atong mga suod diha, labi na gyud si Kuya Aldin Diaz. Tanan anytime maduol ni nato. Nya Talister Daan. Kumusta ka diha Talister Daan? Ato ang anak ni Noy Tiban ha. Dili na nato ikalimtan si Talister Daan o si Fergs Vergara. Si Kuya naman si Sir Choi Asnar. Kumusta ka diha Sir Choi Asnar diha Talisay, anak ni Sir Ricky Asnar ug si Mayor Samsam Gulyas ug si Vice Mayor Alan Bukaw. Untay gipili koros man nato mga suod ni mga amigo ni nato sila sa tanan ha nga namati nato karon. Kumusta ka tanan Mayuli? Way problema sa Mayuli kay daghan man ni siya wa man siya kontra diha sa First District sila si Raul Bacaltos ang ato ang mga board member nga sakop ni Ma'am Rhea
Ma'am Maria Gulyas, nga asawa ni Mayor Samsam. Okay, thank you kayo sa tanang mga igsuuna na to. Alabi na gyud sa atuwa din sa Cebu City, ang mga anak ni Congressman Bibo Abilianusa, sila si Dudong Husi, og ingon man si BG Abilianusa. Ug ba, opening na ninyo din ha. Murag anak siguro sila sa Guadalupe, sila Ma'am Margot. Unya, sila si Vice Mayor Franklin Ong, murag anak din ha. Anas Guadalupe. O sa tanang mga konsyal nga nanagan, labi nagikap Graymar Barite pod ang igsuon sa tag-iya sa Al Richie and Al Ross Bake Shop ni Ma'am Richel o ni Sir Alan Aboton. O sa Aboton Optical ni Inday Al Richie nga naa sa punta sa Babawra sa Al Richie na diha ang iyang Aboton Optical. Okay, mga bata, mga kasama, ano yan kinasumpay sa akong aso ninyo ning si Manahona nga naguluhan? Ang buotan nga ungo. Okay, padayon ta. Ang gibiyata si Magigyog to, ingon sa nawad ang paglaom si Robert nga mabuhi. Tungod sa ilang kahimtal nga piniriso taon sila sa tangkal. Pero para ni Danilo, naglaom gud siya nga makalikawas siya. Labi na nga padung sa ilang nimutangan, to duna siya nakita nga nagpadung sa ilang nahimutangan. Di lang kay ta magdagang istorya kay ani ang sumpay sa kong asoy kaninyo nga ang buotan nga ungo. Gaw Danilo. Anhin na kata hindi mamatay gaw. Mamatay yun. Magkagawas sa din eh. May pagbati ko. Nakakita ka. Nagpadong din ikaw. Siya ang mitabang ako matultulan ako kining imong nahimutangan. Pero gidakit ko sa ungong at iguang. Di ba ikaw mato? Hala, iyang kablihan. Unsay buhaton mo na mo? Unsay buti pa sa butin eh. Ayaw mo pag-usik, uguras. Unsa? Gawas na mo. Ug dagan kabutaman sa ginhawa. Ug ayaw mo paglingi. Kay sa higayon nga dunay usa ninyo nga mulingi sa inyong gigikanan, adunay mahitabo. Unsa? Migon ako nga ayaw mo pag-usik, uguras. Talaga! Uy, puta ko! Baho! Animal! Nahawag pag ako din sa karaang tabay. Ang tubig, sagol, lapok. Kabaho na ba? Pe! Tama! Go! Go, Danilo! Asa ka? Tama! Go! Go! Danilo! Asa ka, ha? Nahawag ko! Ginoo ko! Nahawag ko na rin sa karaang tabay. Napagin ko kabaho kayo na rin. Kaliyot, ha? Mangita ko bisi! Mangita ko bisi daw, para imo kagabiutan! Pero, asa ko bisi? Asa ko bisi? Asa ko pa ingon ini? Uy! Ay nagkasusunahan! Basig na yung mga tao! Kahumot! Naasa sa ilang luyo sabay. Nagtakang ang dako kayo nga kaliro. Unsam ka lang giluto nga. Humot man kayo. May sabot minong gibati na kung kagutom na. Di ko natang tao, mga miss. Ni ako kay mangayo kong tabang. Kay nga kong kauban, nahog sa karaang nga tabay. O siya ba problema? Nahadlo ka, uno. Pasaylo ako. Nakalitan lang ko manoy kay kalit na nagtunga. Manoy? O siya ba kaalagad na mo di mo undo, ha? Kukuha ang akong kauban, nahog sa karang nga tabay manoy. Nagkinanglan kong taas na pisi para iyang kakapyutan. Kada lang di ay, wala yung problema. Gaw! Mamatay na ko
akong bawa dali. Tapang! Ikaw! Diyan na ni! Salamat! Oh, na! Amo nang itong tulang pisig ikaw! Mau na ikaw kay... Kabangan ka na mong bisan! Oh! Ikaw, ready ka na? Ready na ko! Ready na akong ikagaw man ay. Oh. Uy! Uy, ito magbisig ang madagi mong mga mataon na. Nahibungan ko man ay. Nganong naam na si mong hawak higot na bisi? Dito talas na kong punuan sa kahoy. Bagag sa ilong ni mo do. Sa ito pa, wag kay pagsalig sa kong lawas. Man, dili man sa kuwan ka lang sa... Pandaman na ng imong kauban. Kaya lang nato na din bahuman. Kaya tagan pamingandamon alang sa kasaulugan. Ganayan siyang andaman ay. O kung mauna, usa pa ito gayan. Hala! Nakamidagan ka man ay! Hala! Si Agaw! Ginoo ko! Gaw! Gaw na nilo! Uy! Pagbatagaw! Gaw! O siya na ha? O siya niya? Di kadiyot na, di ba? Kaliyot na bitaw, pero ibisi mo luwason. Imo na mahilong kitiwasan. Tanan ni, naon siya ba ni? Ibis nga magpasalamat kang gihawas na kung ikastabay mong igagaw. Ibasol na mahinog ko di mo. Bakit sa ilong? Gusto ka man ay, angay kang pasalamatan, pero tanawang hitsura sa imong giluwas. No? Nagkadugo. Tungkol sa nagasamad o pangus. Kay imong sa giguroy. Mga nabanda-banda na yung lawas sa kilid sa atabay nga batuon. Tanawa. Wala siya maglihok. Ang butan na bata, malipay magulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Ano yung sumpay sa ungo, mga bata, mga kasama, pero buutan ng ungo, ah! Gaw! Buhi palagi na siya. Go! Siya bataw ni siya. Kalahik ba purbaan ni murag numero. Murag por 77. Sibo kaya akong alsahon. Alsahon ko si... Ato na ko sa dadon sa bayaron tambalan. Naon samang ko. Taas ng adlaw, pero wa pa mabalik ang normal kong hitsura. Hasta nga kong tingog, maulang gihapon. Unsaon man ako inipagsuroy sa patag, aron pagsusi, kung nauli na ba sila si Danilo o Robert sa ila. Bisan mag-unsa ka pa diha. Magbuntagay ka pa dagatubang diha sa samin. Dili o dili na mausabang imong hitsura. Lola, Maunay imong silot. Gumikan sa imong pagtraidor. Lola, Unsa imong gibuhat? Di ba imong gibuhian ang duha ta ka bihag? naluoy ko nila, Lola. Ila lang naibog ka nila. Mao ka nang gitraidoran ko nimo. Mag-antos ka. Kay bisan og maadlaw, magabi, magpabilin kang ungog, hitsura og tingog. Maghilak ka magdugo. Wa na ko'y kaloy kanimo rusa. Kun mauna, Lola, patiya na lang ko. Ayaw kong subuan. Paabuta lang. Ngay mo abot na ka na nimo. Ayaw na si Rina puntahan! Wa pa ko makasod! Di ka may mumusoy. Ha? Nga naman? Ako matugauman? Bisa na. May patakaran mi din here. Na angay sundon.
Ang mga pasyente ra nga tambalan ni Lolo Sindoy ang mahimong pasudlon. Unsa man ang baya? Klinik? Maingon-ingon ni Ana. Lorena? Saling, dera ko. Andam na ang banyo para sa bisita. O ni Ana sa pangyang ilisan. Mahimo ka nang maligo. Robert ang pangalan ko. Robert. Ako dahil si Lorena. Kining ako amiga, si Saling. Karon pa dahil mo mag-ila-ila, Lor? Karon pa. Kunwa ka pa maabot. Mao ba? Dawata kining ilisan nimo, Robert. Salamat ha. Huwag sa pa yan. Asin napita ang banyo? Tultuli, Saling. Dali, Robert. Ubanante ka sa banyo. Ha? Di ko musod, uy. Tana. Tabi isa ni mo ha, Lor. Sige. Nindot nga mong fiesta karon. Kay doon na may mga bisita. Si Lolo Sindoy, may gawas na. Lo? Kumusta nang imong gitambalan? Ang sakatupat taon. Pero bantayan ninyo siya. Huwag kagiyang kaupat. Kung bumata na ka na akong gitambalan, pakanda sila sa labing-labing ang tagabutahe. Kay asa ka man di ay, Lo? Ato, pagkakos ba sila kay may subayon ko. Maya sabda. Ang giyatag sa kuwa nga ilisan. Katsa. Sako sa harina. Gimong pajama og long sleeves. Mana ka nag-ilis? Oo, mugawas na ko. Wow. Ang ayan lagi ka. Salamat. Giandam na namo ang inyong pagkaon. Pangaon na mo. Kami? Maayo na si Agaw Danilo? Okay na ko. Si Lolo Sindoy naglimpyo nimo. Uguman, gilisan ka niya ang imong gisulop karon. Asa di siya? May importante pang gilakaw. Kay bulungan kayo, kay dali rang nawha ang ako mga bunok, mga samad. Limpyo na kong panit, oh. Ingon anak si Lolo Sindoy. Maayo siyang manambal. Mauday. Go! Oh, go! Uy! Parehas mo tayo sulog. Bitaw sa? Ayaw lang mo kay Bong. Kay mao gini mo ipasulog sa among mga bisita dinhi. Pangaon sa mo kay init pa ang sabaw. Tanagaw, adto na natin dito magtiwas og istorya. Dayon, Sindoy. Arito dito sa sud magsulte. Salamat ba sila? Napatian ako ilang panagsulti ni Lola ug Noy Sindoy. Kinahanglan nga ako silang maluwas. Ang bukan na bata, malipay magulang. Ang bukan na bata, hinanay binangga. At ang ninyo, mga bata mga sabang supay sa kong aso ninyo ni Simanao na nga naguluhan. Ang buotan nga ungo din nilang sa mga aso ni Kuya Gulyat kinitalan dalit kanato sa RMN Drama. Ang Drama presents si Kuya Gulyat! Mga bata!
mo katawa kay masudlan og langaw ang iyong baba. Asuhin namin, Kuya Gulya. Sige, panglingkod mo palihog mga bata kay dura ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Gulyat ninyo. Paminaw mo, mao ni istorya ni adtong karaang panahon dunay agta nga usara kabuok ang mata. Migo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag nimo. Unsa man yung hatag na kumigo? Aw kung ihatag nimo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuod og nagamigo ang tangaw sorry mata og ang buutang bata. Og unya pag yun. Uy, kinsa man tong nangablit sa akong likod? Mga asoy ni Kuya Gulyat. Ang butan na bata, malipay magulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata, Ni tatay mo tuman. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Mga bata, atong paminawon kining sugilanon nga sinulat ni Kuya Leo Manlanat. Direksyon ni Ate Marites Albors. Dalit kaninyo sa Arman Drama. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Mga bata, uutan nga bata. Hi, I'm Dulce, your Asia's Power Singing Diva from... Ang butan na bata, malipay magulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. hello mga bata, kumusta kamong tanan? Oy, Bernis karon mauro ang adlaw sa opening salvo sa tanang mga politiko taon nga nanaga dinhi sa atong nasod o sa tanan gayod nga mga suporta sa ato ang mga kaigsuonan nga gisuportaan nilang mga kandidato. Hala, good luck ninyong tanan. O Kuya Nick Pipito, good luck nimo diha, Kuya. Asama ninyong opening salvo karon, Kuya. Diha sa Toledo. Nya si Kuya Aldin Diaz, good luck nimo diha, Kuya Aldin Diaz. Labi na gyud ni Cap Ray Marimon diha sa Bien Unido Hall. Good luck ninyong tanan. Salamat yung kaayo. Okay, mga bata, mga kasama, good luck kay opening salvo baron nato. Si Cap Ray Marimon, dali na nato dulo mga bata, buutan pa yun. Okay, mga bata, mga kasama, niya kita sumpay sa akong aso ninyo. Ning si Brown nga naguluhan, ang buutan nga ungo. Ang gibiatas miaging yugto, hilom nga naminaw si Rusa sa gipanagsultian sa iyang lula nga si Marcela ug sa bisita niini nga si Sindoy. Tungod niini nahibaw-an ni Rusa nga tuara sa ilang tribo sila si Danilo ug Robert. Ug dinhi nanganti siya nga iyang luwason ang duha. Mga bata, mga kasama, padayon ta! Napatian ako ilang panagsulti ni Lola ug noy Sindoy. Kinahanglan nga ako silang maluwas. Kinahanglan nga ako silang maluwas. Gikan sa pundok nila ni Manoy Sindoy. Sa dili pa ang takdol sa buwan. Mauna ang dakong tigom sa mga ungo. Gitubag mga akong panugab ganina. Busog bitaw nato, no? Grabe kalata silang karni, oy. Lamig yung pagkatimplang ilang sabaw. Ikaw gid ang grabe nakakaon gaw, Robert. Ang no? Ikatulong adlaw nga. Wa ko'y kaon. Pulos tubig na isod sa kuntiyan. May
Oy, Lord. Humanami. Pwerte na mo busuga, eh. Salamat kay pagkaon, Lord, ha? Maayong pagkatimpla, eh. Latak yung karne. Maayo kay giganahan mo. Oy, kining amutan na Emi ba? Kung asa mi agi pa ingon sa patag, Lord. Kay basig masaag na sad mi. Ayaw sa mapanglakaw, uy. Mamista sa tanin niyo. Ha? Uy, kano sa di pista? Ugma. Aw, mo ba? Nyagaw, unsa man? Aw, magagad lang ko nimo. Pareha tayo ini. Pulos na kagad. Ako pa ninyo, no? Manginom mo og tuba. Aron pahilis sa inyong gikaon. Ano na ito ba? Naa. Suwaya na to, gaw. Sige. Pasensya na gyud. Namaming wa gyud may katabang ni mo na. Ari sa mi ha. Sige. Salamat na lang ninyo. Ginoo ko. Way usas ako mga silingan nga mukuyog nako sa pagpangita sa akong anak o pag-umangkon. Ginoo ko kinsa may makatabang na ako. Maayong hapon. Kangilad gud arong tinguga. Maayong hapon ng mabel. Nakaila ka nako? Kinsa ka? Pwedeng musod. Aber, sod ko no. Maayong hapon. Ay, maayo kaya kong nasagang kagwama bunal gid unta tos bungbong ang iyang Ako siyang ipahibutang sa taas nilang lingkuranan. Pahigdaon ko siya. Kaluoy sa duha. Nangligtas sa kahubog. Nabaghuan. Lord? Shh! Uy! Mayo kay dili sila mahibaw sa mga panghitabo karong gabi una. Nagpasalamat sab si Lolo Sintoy nga nangahubog sila. Ug nahibaw ka ba saling? Kinsa di ay ni sila? Gisultihan ako ni Lolo Sintoy. Mao pa? Kini di ay sila ang sorpresa nga halad ni Manang Marcela ugma sa kasaulugan ta. Maayo na lang kay dinhi sila nakadangop nato. Og nahibaw ka kung kinsay nag-abli sa bilangguan ini nila? Kung nganong sayon na kayo sila nga nakaikyas? Husto day tuod. Kinsa man ko nolor? Ang atong amika, si Rosa. Rosa? Giunay siya sa iyang apo? Maunay gisakitan og maayo ni Manang Marcela nga mitraidor niya si Rosa. Tungod kay usa ini nila na ibkan sa atong amika. Uy, kaluoy ni Rosa. Oras na sa itong pagpanglupad. Mangandam na ta. Asa ng ungo? Ni ako sa among lingkuranan naghigda. Paminawa ko ng maming. Hain ka! Ayaw na pagtanaw na ko kay malisang kaman. Babinawa na lang ko. Ayaw kamalaka. Maulira sila sa Danilo, Robert. Pabuta na lang sila. Ugosbon ko. Ayaw na kamalaka. Arin ako! Ungo nga buotan. Wak! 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 Ako nang napasalingan sinang maming.
Karon muadto ko sa dapit nila ni Noy Sindoy. Panidaan ko sila. Oh, nay naglupad nga sama nako. Insaga na sila. Mutog doon ako inilabong kayong kakahuyan. Wow! Dili ko nila makita. Ako na silang palabayon. Wa may milabay. Asa ka sila paingon. Giuyo gining sanga sa kahoy nga akong nahimutangan. Painom daw sa ta, kay hapit na matapos ang ungo nga buotan, ha? Ang butan nga bata, malipay magdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. O karon na niyang supay sa buotan nga ungo. Gitoyo, God! Kinsahi! Kinsahi! Kami! Saling! Lorena! Nganong nagtago-tago ka man mo? Bitaw! Ngano man ka? Ngawa naman ka makigkuyog namo ni Lorena, Rosa. Gusto lang kong maginusara. Kaha! Di ka tungod sa imong crush. Unsa? Dili, oy! Sige. Aron di may makatuo ni anak. Nga dili ang imong crush ang hinungdan. Tana, uban mo ni Saling. Ha! Bitaw! Sama sa onagod nga magdungan tas pagpanlupad. Unya kun may makita tang biktimahon, atong tabangan, di ba? Unsa man, Rosa? Sige, muban ko ninyo. Ay, si Robert na din. Nagkakugsa kong tupad. Iyay, kasakit sa kong oo. Nahurot na mo ang usa kakalong tuba. Kapuyay bangon eh. Pero kaihion ako. Lain na sa kong paminaw. Uy, mura magbabuak nga akong uos kasakit. Pero asa man ko manghihi. Tuwara ba siya? Paano ko magawas? Nga ako lang usa. May ungo pala noon. Gaw. Gaw, Robert. Pagmatagaw. Gaw. Matasa. Ay, aray. Ano ka? Labanas kong ugaw eh. Ikaw na di ay. Basta ko. Sakitan ko sa kong o. Tungod istong ginom nga tuba. Manghita na. Sige, kahit unsap ko. Ay, kapo yung ibang gulo eh. Sabot magkalabad akong o. Ato lang gini agawang tahon. Kaihion na kay ko. Ngit-ngitaw eh. Pero hayag ang buwan sa gawas. Ay, kalaming ihigop o init eh. Kapi o unsa ba? Manghita taron. Ini ko man na ito pangihi. Sige, tara. May natimahuan ko. Nakatimaho basab mo? Nakatimaho ko di ang dapita. May bagong nanganak. Husto ka, Lorena. Ikaw, Rosa,
Uy! Ay naman si Rosa! Salamat nga nalipat ko sila si Saling o Lorena. Magdali ko. Kailangan mo abot tayong ko sa dapit ni Manoy Sendoy. Diin to ako no dito sila si Robert o Danilo. Wow! Nindot ang isayag sa buwan eh. Hindi ba gaw? Mana ka pangihi diha. Dali na. Ha? Oh. Kinsa ba yung nasa kong dool? Go! Kinsa ka? Gaw kang ganun, umiyak man ka. Saan na miya? Di ba ikay mibiyak na ako? Dito kay mibalhin ka din eh? Oh, kinsa ba itong mitupanda ko diri? Ang buklan mo. Ay, kuyawan ako eh. Ano eh? Manghigo ka tag-init. Niad ako silang Manoy Sendoy. Mutog pa una ko diha sa labong kayong sanga sa kahoy. Dinhe, makatago ko, pero makita ko ang ubos o ang palibot nene. Manid lang una ko. Nay nagasulya ay. Abuhan na nila. Tana, di ako gahapon. Nasumok ko na pagpangayo ng panabang. Talagaw. Ang baho. Pareha sa itong gisod ang gabi eh. Grabe. Kada ko gining kawa. Asam tag panaksan ng kutsara. Ayaw sa. Ayaw sa gaw. Gaw? Mitis dumurang naong mo. Tanawa. Tanawa ng gilatan. Hala? Ang siya mala? Mga tiil sa tao? Bumiyak na dinig ko. Niad ako silang Manoy Sendoy. Mutog pa una ko diha sa labong kayong sanga sa kahoy. Dinhe, makatago ko, pero makita ko ang ubos o ang palibot nene. Manid lang una ko. Ayay! Makalikawas pagka sila sa nasumukan nila karon. Ang butan nga bata, malipay magdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Ayay! Makalikawas pagka sila sa nasumukan nila karon, mga bata, mga kasama. Tangin ninyo ang sumpais kong asoy ninyo ni si manaunang kanaguluhan. Ang ungo nga butan din nilang sa mga asoy ni Koy Goliath kinitanan dalit ka na to sa RMN Drama. Tulay nagwa. Ang butan nga Si Kuya Gulya! mga bata! Amen ni Kuya Gulya! Kabutan ninyo ang mga bata mo! Liwat mo na ko! Hinahinela mo katawa kay masudlan og langaw ang iyong baba! Asuhin namin Kuya Gulya! Sige! Panglingkod mo palihog mga bata kay dura ko espesyal nga asoy para ninyo gigan ni Kuya Goliath ninyo! Pareho mo! Mao ni
istorya, niadtong karaang panahon, dunay agta nga usara kabuok ang mata. Migo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag nimo. Unsa man ang hatag na kumigo? Akong ihatag nimo ang akong tus-tus. Tus-tus? O dito nagkasuod og nagamigo ang tangaw sari mata o kang buutang bata. O kunya pag yun. Uy, kisa man tong nangablit sa akong likod. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Ang butan nga bata, malipay magulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan, para nato nga mga bata. Ang butan nga bata, ni tatay mo tuman. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Mga bata, atong paminawon kining sugilanon nga sinulat ni Kuya Leo Manlanat. Direksyon ni Ate Marites Albor. Kalit kaninyo sa Armen Drama. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Mga bata, uutan nga bata. Ang butan nga bata, malipay magulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Hello mga bata, mga sama. Uy, katapusang sumpay karon sa kong aso ninyo ni simanahon nga naguluhan. Ang buutan nga ungo sa tanan na ito mga kaigsuunan. Uy, kinsa itong dunay diferensya sa bata. Kung atong imnon ha, Ibery. Ibery mo na yung pinakadabes sa atong mata. Kanang nga glukoma, eye strain, stigmatism, mga hanap-hanap sa pananaw, pagluha-luha, katol-katol. Ibery na mo yung the best. Imna lang na inyo Ibery suod sa kabuan. Makita ninyo ang resulta mga kasama. Okay mga kasama, mga bata niya, kita sa katapusang sumpay sa kong aso ninyo nga naguluhan ang ungo nga buutan. Ang gibiantas miaging yung to mga bata mga kasama atong nasayran nga na-discoveryhan nila ni Danilo ug Robert nga ang gilat andi ay sila kung kawa mga tiil man ay sa tao. Nanaga sila palayo taon sa buong dapito niya. Nagsuka-suka taon sila mga bata mga kasama. Ani ang sumpay sa kong aso ninyo buutan nga ungo. Grabe. Kadako kining kawa. Asam tag panaksan ang kutsara. Ayaw sa gaw. Gaw? Mikis do mo ng naong mo. Tanawa ng gilatan. Hala? Ano siya mala? Mga tiil sa tao. Bumiyak na dinig ko. Manghunang mo tagaw. Manghunang mo tagay. Ngit-ngit. Basig. Naan si Bung Audia. Tao nga tugi ka ang gabi. Loray. Ha? Paminawa ka. Mga pako. Pako sa mga umo. Kapuya, Lord, katugon ako. Unya na lang tamangita ni Rosa. Musugot ka si Lolo Sindoy, Saling? Oh, kung mao na, di pa dito makapahuway. Kita ang gisangunan ni Lolo sa pagbantay ni Rosa, nga dili makapaduol sa duha ka lalaking estranyo. Magawas mo tanan! Kaya duha ka lalaki na wa! Magawas mo! Manggawas na! Magawas!
Pangitaan dito ng dua ka lalaki. Wapa to sila makagawas di atong dapit. Wapa! Lo? Unsay nahita mo? Unsa ka, Lo? Nawa ang duha ka lalaki? May nga. Wa siya mo mamahuway. Ay, Nagtuo ko, Lo. Nga di pa to sila makamataog sa'yo tungod sa ilang kahubog. Bitaw, Lo. Ay, ayaw na mo pamahuway, ha? Tabang na mo. Nga mabalik ang duha ka lalaki. Sila na ba nga itong ihad sa itong kasaulugan nga karuning gabi at tul sa pentatdol ng buwan? Kung mauna, nakaikiya sila si Robert o Danilo. Asa ba ka sila paingon? Asa ko sila panginaon? Dito! Mga tao, nga nagdagso. O siya itong batong. Managot, ha? Hala, dakong langgam. Ungo na. Ayaw mo kaadlok na ako. Ayaw mo paglangay. Kapiot mo sa akong mga tiil kay ilupad ko ka mo. Ayaw pa ilad ko. Ayaw pa ilad. Wa ko mangilad. Tabagan ko ka mo. Doon lang mga tao. Wala ko'y bahimo. Kay doon na sila. Wala. Ito lang ang abot-buta mga tugaw. Madagpan tayo ni. Yan na mo. Yan na mo. Gilibutan tayo lang ako. Tara. Ang sinay. Dala na mo. Gilibutan tayo lang. Ito pagkatbig gihago. Loyo sa mong pagkatiba ninyo mo ng inyong ibaos. Tungkol kay mga ungo mo. Unsa? Go, ayaw na pagtupag. Tinghi kayo na. Dili na mo sa guest house ibutang. Kung dili adto na mo sa tangkal. Hala sige, gapusaw na ning duha. O pagkahuban, duhan ninyo ang mutag saay pasaan nilang balik ato. Nagsalingan mo kay daghan mo. Hilom na lagaw. Ngano mangyod nga wa man mo patuon ako. Wa unta mo nila madakpi og balik. Kaluoy ninyo. Mura dahidoon mong mga manadap nga gigapos ang mga til o kamot. Nanlakaw na sila. Ang kanang nagpasa nila ngang kanang nawahi at ngan ko sila. Hodong! Ibutang sila ninyo! Uy, kisagan! Ayaw na pagpangutan na! Kagutan si Rosinday! Ay! Itusok ba kong... Itusok mo sa mo kuko! Wow! Gusto sa kain! Ayaw! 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 Pagsaba! Aron way makalingi! Badbari silang mga gapas! Patricia! Gusto kang musunod! Ayaw! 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 Bantog lang nadugay? Si Lorena! Sa dili pa ang kanabusan, mga bata, mga kasama, kinahanglang pahinumduman sa ting ungo nga dunay pahinumdum nga importante, ungo! Ang butan nga bata, malipay magdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. O karoon na niya katapos ang supay sa ungo!
Panagan na mo karon dayon. Kung ayaw mo paglingi. Tanagaw! Traitor ka! Nganli ko, bisag unsa. Di ko igsabayan. Ang importante, nga nakaluwas ko og kinabuhi. Wa kay angay sa tong pundok. Angay ka nang mawa. Unya, unsa pa may inyong gibuhat? Tungod ba kay nangaluya mo? Kay karong mga orasa, ting pahuway na sa mga ongo nga sama ninyo. Mao nga, wa na mo'y enerhiya kay nagsaka na ang adlaw. Pasensyahay na lang ta. Ayaw yung pagligaw! Aron dilita! Aron dilita maon sa gaw? Para sa itong usang adlaw! Di ba kingnan ta itong ungo? Nga di kita palingiyon! Pero nagkalingi ko! Kay nahog magkasabay! Bitaw! Napunta na hinunta sa pundok sa mga ungo! Pero gaw! Dilirita ng ungo mga mangtas! Naasa na ibutan! Uy! Yan natas patag! Tuod! Ma! Unsa to? Ma! Oy, Danilo! Danilo, anak! Ma! Danilo! O, tana lagi. Nga nahinon mi. Mga ligo sa mima. Una na tabag istorya. Kami nga sa ilang dapit ni Manoy Sindoy. Kurag ako kahimtang sa mapaghihapon sa ila. Nakatuog na unsabot ako. Yan! Bako! Lola! Ngano wa ka man mo uli? Bagod sa bago dito. Unsa may buot mong ipasabot? Abi kay gipermanente kung na ikaw niya nag-imong itsura. Gusto ka nang mugawa sa akong puder. Sakit ba akong pagbiya ni mo, Lola? Kay diha ko ni mo makamatnon o kaayag. Pero kung imong butan ang pinitik sa akong kasing-kasing, may pagmag-iyahay na lang ka. Bahalag sakit. Pauli sa ato. Karon dayon. Ayaw paabuta nga mutikyo pang kangit-ngit. Unsa? May ungo nga mianhin mo din hima? Wa sa misulti. Kung kinsa iyang pangantiya. Ay, wa. Og aron dili ko mahadlok, ang iyarang tingog mo iyang gipabati nako nga miingon ayaw ka balaka kay mauli ra sila si Robert ug Danilo. Mao ba tiya? Nakaila siya natugaw. Maunang mirelax na lang ko og nagpaabot siyang giingon nga ni ana mo og tinuod yun ang iyang gisulti. Walay lain. Ang mianhin mo din tiya. Mao sa bang mitabang na mo ni Gaw Danilo. Mo siya akong pangagpasgaw. Uy, kung mao ka na, kung mao, sa mga ungo di ay nasab di ay buutan. Mao na tiya. Og interesado kong makikamiga niya. Unsa? Magig-amiga kag ungo gaw? Unsa may daw tanan nagaw? Sama bitaw natong tao. Dili man tanan butan. Mao sa tingin ang mga ungo. May mangtas. Unya doon na sa butan. Sama sang tabang na to. Butan. Mayon tada kung magpakita siya nato. Aron ato siya mapasalamatan. Sama sang tabang na to. Butan. Mayon tada kung magpakita siya nato. Aron ato siya mapasalamatan. Pasaylo ako, apo ko.
Nalimot ko nga daga ka na di ay. Nakasabot ko di mo, Lola. O pasaylo sab ko. Tikuwang na ko, hangin ang mo pahuay. Busa, karundayon, Rusa. Dawatang akong gahom, kay pasa ko na kinikanib mo. Ug dayon, mo pahawa ka din higdapita. Ug usbon mo ang imong panagway, sasama sa gusto mo. Ganun ka naman ka din sa plaza, Gaw Robert. Huwag ka matagam nga din ka ginagit sa umo. Mamasin ko. Nga igita na ko din si Rosa. Mao di ay. Biyahe lang ko din ikaw. Ha? Okay ka lang? O lagi. O sige, alis ako. Rosa. Pakita na ko. Oh. Rosa? Ikaw ni? Ako, Robert. Mahal gid nimo kining dapita kay mibalik ka man dinhi. Dili kayong dapit ang akong gimahal. Kundili, ikaw. Robert, wa ka pa makasuhito nako. Bisag kinsa ka pa. Pues, ipakita ko nimo ang tinuod kong itsura. Niya. Oh. Ikaw? Ikaw katong butang mo? Bisan pas debawaan ni Robert sa tinuon nga pagkataon ni Rosa, wa kininiya igsapayan. Ang importante, mahal nila ang usag-usa. Wow ha? Sana all, mga bata mga kasama na pitong pa mo sa pagpaminaw sa sunusumpay nga wa na katapusan kanusumpay sa kung aso ninyo. Ning simunauna nga naguluhan. Ang ongo nga buutan dinhilang sa mga aso ni Kuya Guliat kinitanan, sinuwat ni Kuya Leo Marabe Malanat, ubos sa direksyon ni Ate Martes Parbal Bores ang atong spinner Kuya Joel Bits si Soundpan, Mr. Ricky Bangis Garing recording mo Joel Editor Kuya Ariel Mangkao Magkalusan, og si Rodong Randy Tayad, og si Jeff Gabonada. Kinitanan, dalit ka na to sa RMN Drama! Malipay, kaming mga bata.